Ginoo, maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Hesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod o milingko didto. Unya, mialirong kaniya ang iyang mga tinud-an o gitudluan niya sila niining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kaubuton sa Diyos, kaya tagbawon sila sa Diyos. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Diyos. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Diyos. Bulahan ang naning kamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Diyos nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Diyos, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan o daug-daugon sa mga tao, o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitaganan kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Ang lingkod, iapil nato karon sa itong mga pagampo alang sa kalag ni Ruben, Isidra, Primitivo, Consiho, Eutychio, Julius, Hilario, Policarpo, Pastora, gipuisahan ni Mr. and Mrs. Feb Indigo. So, good morning, kanatong tanan. So today, we are celebrating the Feast of All Saints. Ang tanan nga mga santos atong saulugan sa ilahang mga ilang kapistahan. Sa ito pa, kuane siya, tiningub nga fiesta. Yan ay nangutanan ako. Apil ay ni San Isidro, Padre. Alang-alang. Nang abay tanang santos nga dili apil si San Isidro. Kaya tanang santos man, anan yun. Unya, dili lang kasi San Isidro ra. Hasta ang atong mga paryente o mga ginikanan o mga igsuon nga tuan na sa langit. Santos naman na sila, tuan naman sa langit. Sa to pa, kung tuan na ka sa langit, balaan na ka, santos na ka. Buti pasabot, apil na sa atong pistahan karong adlaw. Unya, bisan gani ang tua pa sa purgatorio, apil gihapon karong adlaw, kay nga naman, napurgatorio man sila tungod sa ilang sala, o napurgatorio po sila tungod sa ilang mga maayong buhat. Tunga-tunga man na. Di ba no? O panalitan ikaw, matinabangon ka, o niya nagbagulbol, sa mana, malangit na, dili. Dili, maimperno na, dili. Dili, asa man na siya. O, purgatorio, kay naamay apan, nang hatag pero namuyboy. O, sa ato pa, purgatorio ka na. Kay, dili man perfecto ang imong pagtabang. Ana, no? O, pananglitan, no? Gipadadaan kag sudan, nya imong gikuhaan. Sa mana, malangit na o dili. Purgatorio na, kay gihatod magyud nimo ang sudan. Nabang gipadadaan. Dito speakers balay. Ana, nito o man tuod, pero gikuhaan po. Di, purgatorio ka kaya naman. Doon na may apan ang imong pagkabuutan. Mga binalayi, no?
unsa may nahitabo sa mga binalayi. No, buutan kapag ka binalayi, kay tighatag o kana bitang pagkaon sa iyang ugangan, pero usahay iya ra pong libakon iyang ugangan. Sa manaha, malangit na o dili? Dili. Maimperno na o dili? Dili. Asa man na siya? Purgatorio. No, muna nga naaman siya pagkabuutan, naapoy pagka dili buutan. Sa ito pa, purgatorio ra. Niya ang apil sa pista karong adlaw ang ilang mga maayong buhat. So apil ra gihapon ang mga taga-purgatorio sa atuang kuan karon gipistahan. Okay, doon na may dinaingon bitaw sa in English og Communion of Saints. Communion of Saints. Unsa man na? Panagiusa sa tanan nga mga santos ug salantoson. Mga santos ug mga santosonon. Unsa man asa man sila dapit nagkahiusa. Kay communion man nagkahiusa. Nagkahiusa diha sa ilang mga maayong buhat ug nagkahiusa diha sa ilang mga maayong buhat ug nagkahiusa sa mga pagampo. So karong adlaw nagkahiusa ang tanan, ang tagalangit nagampo alang kanato, ang taga-purgatorio nagampo alang kanato, ug kita mismo nagampo pod alang sa taga-purgatorio ug alang kanato pod. What about katong na impierno na? Talagsa raman tang maimpierno kay gamay ra gyud kay kanang kalagmitan maimpierno katug yung walay kuno hinulsol. Kana bang walay mga pulukompisan, wala ra gyud tanan, no? Pero talagsa ra kay maimpierno kay ngano man wala man dagay mo kapatay og tawo, kapatay mo wala. Dili ka maimpierno, dili man dako ang imong sala. Wala man dagay mo makapanapaw. Nakapanapaw mo, wala. Diyos, wala katingog. Nakapanapaw man dagway ni. Wala, dili man siguro dinagko ng inyohang sala. So, madala na siya sa atong mga pag-hinulsol. Muna nga sa atong simbahan katoliko, gipaangayan gitag panahon nga makahinulsol ta. Kanus man na panahon sa santos nga misa. Di ba no? Doon na may ginaingon sa ato ang misa nga nagakumpisal ako sa Diyos kabagay gahom sa tanan. So kung mag-ampo gani ka anak, tininood, di kay magdingiw-dingiw ra po ng imong nawo nga. Mumanay panahon nga mahinlo-hinluan tagamay. Di kay kumpisal ako galingi-lingi ra po ka. Kinahanglan nga kinasing-kasing. Klaro ba? Klaro. Unya, gawas pa ni ana, panahon pod sa Semana Santa. Maobitaw na nga papuasahon ta sa Miyerkules sa Badlis kaya aron pagpakita sa imong paghinulsol uban mo kaon naman yun siya iingnan nga ayaw kaon kay Miyerkules sa Badlis ron panahon sa paghinulsol ay nagsuba na may hinuog karne namuray gidangat impirno na hinuog ni nga naman waman mo hinulsol. Pag-abot Biyernes Santo, apel dire, apel sa kalihukan. Pag-ingon sa pare nga mungani ang mga kaparian sa vicariate kay bangumpisal, kumpisal. Para asa man na? Para pag-abot sa panahon, lahos-lahos na kapaingon sa langit. Kaya kung dili, asa ka mo agi? Purgatorio ka mo agi. Ngano man, kaya naamang kay mga sala-sala nga wala ni mo hinulsoli. Adto ka mo hinulsol sa purgatorio. Klaro ba? Muna gitawag nato sa in English o kanang cleansing. No? Cleansing. No? Kanang gitawag nato penitensya. Penitence. No? Klaro? Unya, nag-inam po ay takaron. No, atong gipasidunggan ang tuwa sa langit, atong gipasidunggan ang taga-purgatorio tungod sa ilang mga maayong buhat, o gipasidunggan po nato ang atong mga silingan, ng mga kaigsuunan nato pag pinaagi sa atong kiniusang pagampo. Kanus aman na,
karong adlaw. Muna nga mo celebrate ta karong adlaw. Ginagmay ragod nga kulo kaon-kaon pod sa ato ang balay. Dili man ta pwedeng magdinaghan kay kita mang tanan maoy naghikay. Ultimong ako namon kay kusinero pero karong gabi is panihapon ako gyud mismo mo muluto sa sudan. Ya ako ra man pong usa kay si Alvin mauli man na sila. Ya si Gilbert atong kusinero mauli po na dito sa tigil. Ako rang usa mag-celebrate pugog ako rang usa. Magbutang pugog pagkaon. Ako mismo ay muluto, kamo mo kumuluto. Magbutang kog mga pagkaon sa lamisa. Dayong akong hinumduman, pinaagi sa akong mga pagampo, akong kinikanan, akong mga apuhan. Kaya nga naman, apil man ko sa church militant. Sa manang church militant, kanang simbahan nga nagpanaw pa, paingon sa langit. Nya usa sa ato ang mga buhatonon, mao ang pag-ampo alang sa mga nangamatay o pagpahalipay kanila sa ilang mga maayong buhat. Doon ay mga laing relihiyon nga maingon, oy, pagsimba manas Dios na. Kaya nagtuo man gud sila nga kining atong mga pag-ampo, no puros gini pagsimba, dili. Kung sa English pa na worship, dili man ni worship, atua veneration man ang atua, pagpasidungog. Kining ato ang paghiyog sa ulog sa fiesta, dili ni pag-ampo alang sa mga santos, pagpasidungog ni sa mga santos. Lahi man ang worship. Unsa man ang worship? Pagsimba na isip Diyos. Nya mga laing relihiyon, wala kabalo ana. Muna nga maingon sa hala, nagsimba mo sa Dios. Dili taw na pagsimba oy. Pagpasidungog ng amua sa mga santos. Klaro, pagpasidungog sa mahal nga birhen. Kabalo ba mo ana? Basin baya og nay musaka sa inyo nga tagbal mga laing relihiyon nga hala, nagsimba mo sa Dios. Magtulisopo ning ato ang mga santos kana Dios man ngano man inyo man ang gisimba. Wala na mo nang gisimba. Amo ra na silang ipasidunggan. Klaro? Dihay usa ka laing relihiyon. Ginangingon siya na ako, "Ako pader, di man jud kumutuan ng Dios mga santos ug dili taw na Dios oy." Pero pangutan-on ikaw, nganong magpiyong mangka kamo kung mga laing relihiyon magpiyong-piyong magina sila. Magampon, magpiyong na sila dili. Piyong na. Nganong mo piyong man mo og magampo. Ingon sila aron among mahulagway ang Ginoo sa among atubangan. Tanawa, ang inyong rason ngano nga nagpiyong mo o ang among rason nganong naami mga estatwa parehos ra. Inyo na alang gibutan sa inyong hunahuna ang mga santo, ang mga nangamatay na ang atong Ginoo ana. Pero kami di namin mo piyong-piyong pakinaas atong bangan namo ang hulagway sa Santo Kristo. So the very reason nga nagpiyong-piyong ka ug ang rason amo ngano naami mga estatwa, mga santos parehos ra. Klaro? Aron among mabutang sa among hunahuna ang among gipasidunggan ug ang among giampuan. Kung magbutang ni atubangan sa Santo Kristo sa among atubangan, amo nang giampuan. Kung nagbutang ni og Mama Mary, amo nang gipasidunggan. Kung nagbutang ni og kanang San Isidro, amo nang gipasidunggan. Pero og Santo Niño, amo nang giampuan. Klaro, hindi namin kinahanglang magpiyong-piyong. Bakit ano man? Makita man namo. O pananglitan di ay day, o dili lang dyan mo mupiyong. Siya ko sa may among makita, di ay bungbong among makita. O muna, kaya wala mamoy santos. Klaro? Muna nga, og sulayan da kuno ninyo day, o di ra dyan mo mupiyong o mag-ampo mo. Kaya di man na mahimo, kaya wala may makita as bungbong mo na ko. Ay, butangin na lang ninyo o Santo Kristo, aron di na mo kinahanglang magpiyong. Yan siya. Ni action siya tungok, ni action siya pamalandong, bason siguro nadutlan to. Yung ano man, pasagad ra og pamasangin. Wala ta magsimba sa mga santos. Gaon sa rata?
nagpasidus wa katubag wala ini naminaw de ini no. Sa mga sa Ginoo unsay atong gihimo? Gisimba. Sa mga santos ug ni Mama Mary gipasidunggan. Klaro? Murag wala nagkadimao inyong tubag da. Kung sa Ginoo gaon sa ta, kung sa mga santos ug sa mahal nga birhen nagpasidungog. Oh, salan ba na doon ta kasap. Ultimong Katoliko moingon ko dayon, bitaw no, ago ini Katoliko ani gadanga gramaning nawong ani. Klaro? So man inyong tubag nganong nagpiyong-piyong mo nagampo. Alang-alang og mo piyong bongbong among makita. Tinuod man yan na. Kaya wala man mo'y santos, pero naa pa unta mo'y santos, di na mo kinahanglang mo piyong nga naman, kita man nato Santo Cristo, kita man nato Mama Mary, kita man nato sa San Isidro, sumunay ginaingon og sa in English pa na visual aid. Nasabtan ko, okay no? So taas-taas na atong wali. So karong gabi unsay atong buhaton? Oh, sa mamurong gabi mangalang ng uban dili rami magandam pader mangalang rami onya ramo pangalag o kalag na gyud Tinoo. Klaro? Buhi kapag gani ikaw maoy kalgon. Kana bang mo ari ba? Lain man ang gikalag ta. Gibisitahan ta sa atong mga kaigsuonan nga namatay na. Pero lahi nga klase kalag. Dili katong kalgon nga nag-ulo-igham-igham dito sa kusina o niya walay tao. Lahi man itong pagkakalaga. Kana bang naara diha ba sa atong una-una, kasing-kasing, gipasidunggan nato sila. No, klaro? Kanya katong pugihan nga mga lag, ay pa din, mga lag rami, o na ayaw ra o pangalag, kay buhi pa man ka, ikaw mao'y kalgon, muana sa panibalay, mag-ampo ka. Pero ayaw ka bala ka, way siguro sunod tuig o mga lag na gyud ka. No? Way siguro, kay ganahan man gyud kang mga lag, o di, bason sunod tuig o apil na ka sa All Saints Day. Klaro. Pero karon ayaw lang usa, buhi pa man ta. Nya hinumdumiha ang inyong mga nangamatay. Mugyo na one of the beautiful tradition of the Catholic Church. Laing relihiyon, wala na, wala kasabot. Wala man sila kasabot anang pag-worship o veneration. Para nila, worship ra gyud tanan. Tagdira ko, sama na nato, di nato na mapugos. Pero kita nakasabotaan na. Lahi ang pagsimba, lahi ang pagpasidungog. Alam ka nato. Nasabtan ko, sa mana no, sa muna unya manangkot ta karong adlaw dito sa sementeryo, unya sa inyo mga pagampo, no? Ang inyong pagdagkot, magkuan gyud, ampo gyud. Kaya uban tabi man po ituyo dito sa sementeryo. Pag-abot dito pagdagkot, tabi din anang ilang mga kaiyak. Mag-abot man taron dito. Pero mutabi man gyud gihapon, naman ta mag-istoryahan ay ba kay nakita ano, ini malagi ka. Ay wala ka. No. Pero pagahin po og panahon sa pag-ampo. No, bisan kog mutungok-tungok ra kagamay din ha. Klaro? Unya ayaw kasabi ng mga nag-ampo des tiilan na amalagi na inyong pansyon no, labi na dito sa kumon. Dito sa kumon ba dito sa unahan. Ayaw kasabi ang iyahang patay na as ilalom inyong gitabunan sa pansyon sa inyo ha sa ano pa sa dahiran na din ha dinaas ilalom ang ilahang nangamatay kaya dunay nakasab-an nasingkahan siya kay tao ning batanon ga ampo-ampo na puning usab mo ni bata nga wa kaila ani ga ampo-ampo nang ato ang pansyon pagkahuman gitutungkan siya naas ilalom di ko malimot inay kahoy na aning lugar ra gilubong akong apuhan ikaw gula ka kalgon yung karong gabi sa akong apuhan masagad ka yaw din na klaro samtan ko so good luck ha unya happy All Saints Day manindog paligod